kining simbahan ba? Naagya po'y korupsyon. Gamiton ra ba gyud dayon ang Malakias 3:10 nga Old Covenant of Law man may labot ang church ana. Iya man sa Old Testament kato man ang para sa mga pare. Nya pastor man ka. Pastor man ta. Dili na to nagamit-gamiton mo na gihimong panglaban. Bring, dili gyud daw give, bring gyud. Pinugsana gyud. Oh, pangwarta gyud. Bring your tithes and offering into the storehouse. Oh, di ko niyo makuno ana kay gawali ko na sa una. Nya lahi ko nung give kay ang give kinasing-kasing kanang giingon sa Malakias, bring gyud na, balaod gyud na. Bring your whole tithes. Nya dito sa Old Testament ang pinakadato dapat ang Levites, ang pari mo'y pinakadato. Sayo nang ka mag 10% ang iyang mga igsuon tanan. Pulo ka bo. 12 ba ka? Ila ka bo? Nya siya 110% tanan. Yang mga igsuon 90 na lang kay nakuhaan mag 10%. Oh. So 12 tribes man, 12 tribes. So ang 11 mao'y mo tithes. Kinsay dato na yo? Kita. Ang pare. Nya karon gigamit man sa pastor. Dili na para nato, para na sa Hudyo. Oh. Pastor, are you against of tithing? Dili pod. Dito ta kang Abrahamic covenant. Kay New Covenant man na similar sa New Covenant. Wala ta mihatag aron i-bless. Mao na nga hatag yung karon i-bless. Sinugarol na nga paghatag. Murang nagtaya ba? Taya ta aron makadaog. Wrong mindset. Di gyud, no good, no good. Kung sa basketball para iniksiyat, wa kasiyat, no good. Wrong move. Wala siya, panapi na siya. Nga naman, gamit-gamito na dato na, nako. Gigamit pa na nako, nga verse. Old Covenant. Dili New Covenant. Dato na ko karon. Pila ka simbahan na akong gagmay nga simbahan na. Pero ayaw i-underestimate ang mga membro sa New Covenant kay mga profesional. Nada, profesional na yun. Napoy negosyante. Na mga dato, na kwartahan report. Napoy middle class. Napoy dili kayo kwartahan, pero bisag dili kwartahan, basta kuhaan 10%. Murag ako'y madato, mga igsoon. Kamuyo, kamong kuhan. Banta ba na? Ipakita. Oh, scholar mo na ako. Binulan ako. Kung gamiton mo ng Malakias 3:10, mura akong kontraktor. Ngano? Gamit-gamito ko ng verse, bring. Maayuhon ako pagpasabot. Di ang mga membro, manghatag yun na. O, kay maayo yung pagpasabot sa pastor. O, di. Aron ka i-bless. Ang membro po, aron i-bless. O, di. Ka membro po niya, corrupted po ng mind, kurakot po ng mind, aron po tamadato. Tuo po. Sa Abrahamic Covenant, nihatag si Abraham og 10%. Before the law, wala pa ang law of Moses. Dili to aron i-bless, kay gi-bless na siya, na nasa daog sa iyang gubat. Og nasa revelation, personal revelation and conviction sa iyang heart ug mind, nga ihatag niyang 10%. Asa? Tuwa kang Melchizedek. Si Melchizedek ang shadow sa substance nga Jesus Christ in the New Covenant. Siya mo'y gitagaan ang Ginoo. Kay na-realize ni Abraham, di siya mo daog sa gubat kung wala ang tabang sa Ginoo. So ihatag siya. Ingana unta ang motive sa paghatag. Dili tong hatag aron pagatagaan, napay kanta nga hatag aron pagatagaan. Mura makagwa matagais Ginoo. Mihatag ka kay gitagaan ka. Logically speaking, you cannot give of what you don't have. You only give of what you have. Makahatag ka kung unsay naa nimo. Di lang yun ang Bible, what you sow is what you reap. Unsay mong gitanom, mao imong anihon. Unya di man ikaw tag-iya sa seed nga gitanom, basahan si Corinthians 9. Ang Diyos ang naghatag nimong seed to sow. So, you give because you are already blessed. Dili I give, dili you give to be blessed by God. No. I give because I already blessed. And then once I give, I sow this seed will produce more fruits. Munang what you sow is what you reap. Pasahagin na ninyo, walay compulsion sa paghatag. Basahan si Corinthians, ang New Covenant nga paghatag. Tithing man, offering man, dili, pugsanay. Kung pugso ni Pastor Luther ng mga membro, na ay Lanao del Norte, Zamboanga del Sur, Osamis, Napagi, Macau, pastilang datuan ako yun. Dili akong sakyanan gamay, dako, kato mga BMW, Mercedes-Benz, nato yung mga bodyguard, dato na ko karon.
kung ako napugson, muna mga pastor, hunong na mo anang pangwarta. Wag gini pulos ingis na ata pastor aron mutabang sa mga tao, walihan sa maayong balita, ato na may noong pangwaan, unya ingon nita, naaman sa Bible na pastor, i-bless kita sa Ginoo. I-bless magina kay pagmuhatag ka, naaman gina siya giingon resulta nga kana bitong gitawag nga unsay mong gitanom mo imong anihon, naaman gina siya. What you believe is what you are. O naa kay blessing mo abot ang pangutana na wala ba kay gagrabyadong tao? Napagay ako madunggan nga og kamong magtan-aw dahil na ba mo na ilang nga pastor. O ako pinanggan ako ng nga pastor ha, pero di ko ganahan anang extortionist kanang manguha ra diag pinugsanay gyud. Madaot ang tanan mga pastor, madaot ta. Munang sawayon ta sa ubang religion nga kanang mga pastor pang tithes ra na, pang kuan ra na, anawa na mga si IFD, yaga-yagaan ta nila. Kay ngano man ubos ilang panglantaw na to. Tungod anang kuan tanaw social media, kuan kay kuana kanang vulnerable ko. Bisag wala na gibuhat sa ubang pastor, madamay tanang pastor. Napay pastor nga kanang gitawag nga atangan gyud ang membro nga pag nay makadawat mutais yun. Oh. Og mag-uuma atangan tong nag-ani dito. Umay diri sa New Covenant Church, walay pugsanay, dili pugso ng mga membro. Hatag sila 10%, salamat. Conviction na nimo. Hatag siya 20%, salamat. Kung kulang sa 10%, 5 ra, 2 ra, 3 ra, salamat. Unsa may mas pinaka-importante, unahan na inyong panimalay nga magastuan nimo pagkaon inyong pamilya. O naaganit ng pastor ko kay para mutabang sa mga tao. Nagpastor na may noon aron tabangan sa mga tao. Kung maorang pangwartaha mga kaigsuonan, mao na iyo, mag-abroad na lang ta. Manarbaho na lang ko og abroad. Biyaan ko ning pagpamastor. Ano man, dili man na pangwarta ang pagpamastor. Basahin niyo 2 Corinthians chapter 2 verse 17. Ayaw i-market, do not market the word of God. Ayaw ipanapi pulong sa Ginoo. Libre ang kaluwasan, libre ang pulong sa Ginoo. Pastor, mudawat ba kag opiring? Kadaghan mag-opiring nako. Dawat ko sa opiring pero dili padungog-dungog, dili pamugos, kundili kana kinasing-kasing nga paghatag. Dili ko pwede nga ignon sa membro kwintahan ko kay wa man ko namugos nila. Wa man ko namugos nga mao ninyong buhaton. Bring your tithes ano opiring, Malakias 3:10 balik-balik. So, walay makapangwinta nako. Oh, muna na ko'y authority mo wali. Bisan pag muwali ko giving. Ayaw mo pag-ingon nga wa ko ni wali giving. Pero sa mong simbahan dili ko sige wali giving. Kay ngano man giver ang mga membro. Giver sila. Kana bitong sige wali giving, kana Domingo giving, tithes. Pag umagwali sa message na napit tithes. But pasabot ang mga membro ninyo di na giver. Sa New Covenant Church, giver ang mga membro. Pero generosity. Nihatag sila nga kalipay. Na gani sa Aurora nga libre mig paniudto dito, di ba yo? Oh, nagsugo ba sa pastor nga librihan mig paniudto? Na imuhatag na mo dag 500 kada semana para sudan. Na imulungag. Grabe ka pinangga si Pastor Luther. Kaya nakita sa mga membro nga dili mangurakot si Pastor Luther. Dili mag-abusar, dili mag-abuso sa mga tao. Librehon ka. Ako po, daghang kong mga worker, mga kauban sa ministry, pag nakoy opiring nga madawat, igasolina, ipakaon sa akong mga kauban. O, naipanahon na magwali ko nga, imbitaron ko dito gwali, bisan asa, ako'y mo gasolina, walay mo abot mo balik na ko. Kung ipangwarta pa ninyo, kada lihok, dapat na bayad. Kada lihok, pero sa Pastor Luther, na mag-invite na ko, walay bayad yun. Nagani sa'yo, magwali ko ni nga, giwalihan nyo. Akong opiring 300, ang akong gasto 2,000. 2,000 akong gasto. Gasolina, kaon. O, napakay mga sakop, naon gitag mayo. Kamo, nakakuyog mo, kaon yun. O, ang opiring, tabla pa, kulang pa usahay. Diba? Kaya nga naman, anak dapat ang pastor. Anak dapat ang pastor. Dili itong atangan ang mga membro kung naay makasweldo. Muna na kay awayan sa mga simbahan kay ang pastor magsigig panguha o kwarta sa membro. Labi na madunggan bitaw nga ang membro naka-retire na dito ay. Naman gina retirement niya, naman ay 10% na wala tagay ang pastor, nang luod ang pastor. O dili po, may bonus ang membro, labi na Disyembre, labi na mga maestro, mga government employee. Muana din ang pastor, nagyod ko'y bonus po dron. Wala eh. Kumaw na istorya hayo, ipangwarta na to ang pulong sa Ginoo yo. Murag duda ko yo, madato yo ko yo. Dapat ang pastor, dato ko kay New Covenant Church daghan professional dre, labi na kamo pod ipangwarta ta mo pohon makagraduate na mo basta kay hatag ang pohon mo hatag mo nga malipayon dili kay hatag kay napugo sa 10%